Oh. Dagko ka nang ako tanawa gani. Nagirain ko ang kanang linghod ka ayo. Murag ka tang. Kadaghan sa pako, oh. Hala. Siya na. Kaban anak pako gyapon. Daghan na kay ani ay. Mm. Presko pa kayo gikan sa kuan Oo. dalong. Kada o. Kani may pako kay presko jud kis nga tanan. Awa gwapa kay na Mm. pako. Duha ba 5 lang? Okay naman. Oo ma'am. Sira. Gikan panis dampalan ti. Pila ka dampalan man jud ka ti kabalo man jud ko. Sa dinhi sa kaning nay yung nila kugman. Sa kugman day ni gikan. Ang ako balay dampalan niya diha ni langwa sa ning nay kugman nga sapa. Wow. Gwapa ka. Kani kay linghod kana siya linghod. At ka na rin. Kani may naibok aw kanang kuan. Dora ka Ano siya oh. Tungtay pinapa. Oy lami kay. Sold out ng kuan ani paniudto. Oo, dami kayo tunuan. Oh, di ba?